This is Juan from HBTV. And for today's podcast, our topic will be God in Sock Mad. How do we react to some quotes on social media? Nakabenepisyo ba ni sa atong mga kinabuhi? Do we take it seriously? And does it affect our daily moods? Ang french fries, mas maayo pa ba o mas lami pa ba kaysa sa steamed lang nga patatas? Ang kwek-kwek, mas lami pa sa nilaga nga egg, di ba? Masayon magbasa og daghang mga post sa social media kaysa sa pagbasa sa Bible. Bisan pa, kung padayon ka nga mukaon sa mga instant food, ang imong panglawas mahuyang. Kini tungod kay nawalaan na ang sustansya sa orihinal nga sangkap niini ug ang nagpabili na lang kay ang maayo o lami nga lasa. So usahay no ang atong mga attitudes, atong adlaw, ang atong mga pangandoy, nagdepende na lang sa post nga atong makita. Usahay mo ana pata nga, mauna ba ni ang imong sign, Lord? Busa no, kinahanglan nato abrihan jud ang atong mga Bible ug basahon kini. Ang mga maayong wali, maayo nga mga verse, ug mga maayo nga sambingay kay mga makatabang apan ang uban delikado. Kung direkta ka nga mubasa sa imong Bible, mamahimo kang himsog nga magtotoo nga puno sa kalagsik. Okay, so nahisulat diri sa 1 Juan 1:1, nagsulat kami kaninyo mahitungod sa pulong nga naghatag sa kinabuhi, ang pulong diha nagdaan sa pagbuhat sa kalibutan. Nadungog namo kini, nakita ug nahikap gayud. So it is not bad to open your phone ug magbasa ka og daghan nga post sa social media. But hopefully no, atong abrihan ang atong mga Biblia and meditate kung unsa jud ang naa diha sa iyahang sulod. Dili lang sa kay nailhan nato si Lord sa social media, but nakaila ta sa iyaha because of our personal relationship towards Him. Okay, so 1 millimeter space in your life, 1 minute only in your daily life. Think and meditate about Jesus. That's our 1 minute meditation. Thank you and see you again next time. God bless you.